kini mahigalay tinuod nga problema. Kining grabing pagbaha. Mauni ang tinuod nga problema. Mauni unta ang angay tutukan. Nga nagplay ta ani unsa unta gahapon man ni nahitabo. Ang tanang tao may galag normal lang ka nga tao kasabot ka nga bitaw no. Mao ni problema. Di ka gani kasabot. Anak nga kwan, kita na mo sabot nimo, ha? Pero trolls may galasabto na nato kay paginabuhi po ng ila. Unang maingon mahigala nga nako ni mga trolls ako sa akong Facebook na ako makaatiman na nila. Kamu diha to mga listeners, kamu lay bahala tubag sa kami lay bahala na attorney. Di nga ako makabasa ng mga inana kay wa na tay man na, no? Pero ang atong mga followers, atong mga loyalists, sila may nakabasa. Sila po yung mutubag, no? Nga, oy, mga trolls, duty na mo, kaya nagsugod na sa attorney. Ato lang nang giagi katawa-katawa ba? Kini mo oy sitwasyon nga tinuod yung problema. Unya, kani mahigala mo oy, wa na gyud tutuki. Ngano man kay tutukan ni maunay kaigo. Ang mga kurakot mga kaigalaan. Tara ato balikan tong stisa sa kalay dong. Aman to dong. Kani man daw yung sa ni siyo nya. At tagsa-tagsaon ta lang. Sinsan magamay ni akong luas mahigala murag lisod tag hilwas aning kalakihan. Sige ko nonim kani kanong sa tisa katong tisa kanina. Grabe tong tisa san. Okay, sige inahinaya lang katong mga kwan kani mo ni. Sige dong. O, naan sa studio? O, kana o. O, limang kana o. La paluma sa division eh. Naanod ang e-bike. Awa o. Kani o. Sama na, naanod. E-bike na anod. Kusog kayo, te kusog. Di alam sa babaw. Kwan? Sumpay-sumpay ka ba? Sumpay-sumpay. Sumpay-sumpay ba? Sumpay-sumpay sa'yo. Kung dili sincero ang pagsulbad sa problema, di gyud masulbad. O pulo sa pamulitika mahigala. Kaniyo, sa man mo na nga mo man tinuod nga problema. Lalim ka ng kalsada, mahigala mo na hitabo murag suba. Madalas siya, madalas. Way sapa na napita, pero nganong naama na ron ang kuan. Tubig punta. Suga. Lisod bang kog kayo tong giingon ni Tulfo nga move on na ta sa flood control. Anong move on man? Kanunay man ta bisitahon. Unsaon pag move on? Gahapon no. Imong inon nga move on nga naa ang kinaiyahan man maoy mo pahibaw mo pahimang no. Straight to the point. Alright. Akin na, oh. Sa na pa ibaw do. Mura dagat oy. Downtown area oh. Pakoski ba? Katawa na lang gitaon. Grabe yara ay. Manalili. Ay. Wala man kanang suba pasil naman. Sold sa mga establishments. Nasuot na sa shop, guys. Downtown area. Paboka. Manalili Beach Resort is now open. Gabaha. Awa oh. Manalili Beach Resort. Legazpi pool area, wala pa. Manalili area ko eh. Ang Manalili kulon Beach area po, Resort. gabi. Manalili Beach Resort. Kasi ito mapaboka.
Baha na, baha na. Baha ng kulon. Agi to ko kalyo nga ron. Kani may problemang dako. Ang kinaiyahan mo ni pahimang no. Dapa o. Gabihanin ko na mga higala. Asa naman ang flood control projects? Ha? Nganong nitipas naman ng mga tubig? Di na mas kalsada agi nga agianan og tao. Di ba kadakog budget mga higala para sa Sugbo? Sa flood control. Ano na unsa man eh? Kini Mandawi mga bata gi-rescue. Gigamitan mga higala taon og buti, ha? Nawa, kani gamitan mga higala buti, ha? Nag-rescue mga bata. Nagklase mga kagalaan niyan abdan ang naning kusog nga uwan, nawa na. AS Fortuna. Diya pa. Muna mga tao, mga kahibaw kadugayan, masuko mga tao, ana, nga, sige lang impeachment, ala, sige. Nga, ang tinuod nga, gibati sa mga tao, ang nasinati, gyud nga problema di aman. Kanyo? Tala mo? Nga, pilay gastos sa impeachment, kada adlaw, 25 million. Okay raw tayo supa kung impeachment magkagina. Pero ayaw pa sa ning problema ha. Kaya pailain ay. Gihimo na lang yun mahigalahin noong kwan. Sus, ang leptospirosis anida eh. Mga bata mahigalan. Sige na lang duwa-duwa ng pununguban Ginoo ko. Atubangan sa imol. Patubangan sa imol dito? Kani, asa man eh? Taas ang tubig. Sus, ginoo ko. Labangon. Asa ba nang ginaday? Asa na mo gida? Nanay ni dive dito. Punta pa sa bukal-bukal, oy. Hindi naman ang uwan, ma. Dugay lagi kaya. Diya pa. Kini tisa ni. Ito usa labangon. Sus, ginoo ko. Inani ka laom ang baha ha? Gihimo na lang taon lingaw sa mga tao. Wala tayo mahimo, mahigala. Ila lang gi-enjoy na lang taon nila po in taon ang baha. Kuan. Sumpay-sumpay ka mat, masumpay-sumpay. Mo na nga doon na mahigala. Kani
Samtang doon ay problema mahigala hasta tong giingon ni BBM nga palupad og rocket, ha? Doon na naghimog AI kasamang names nga maingon nga kani sa unahon ning baha. Asa man tong AI names? Be, asa man to? Wag gihimo na lang katawanan. Palupad og rocket kani oh. Nya na ng rocket sa space. President Marcos, apuri niya mig-ingon ani sa Cebu, kay sige lang migbaha. Rocket sa space. President Marcos, apuri niya mig-ingon ani sa Cebu, kay sige lang migbaha. President Marcos, apuri niya mig-ingon ani sa Cebu, kay sige lang migbaha. Kini AI man ni pusa dong, pos. Lino butay. Pusa dong. Sa man ni gihimo ni AI rin gihimo ano, di ba? Video ba nakuan? Sige, balik ko na dong. Sige dong. Unya na ng rocket sa space. President Marcos, apuri niya mig-ingon ani sa Cebu, kay sige lang migbaha. Kabuang gyud. President Marcos,